and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Thank you, Lord. Wanay away ha, wanay jealousy ha. Sure. O, mauna ni, ha? Double wedding tapuhon. Human sa lockdown. Bro, tanawang do, ha? Si Sis o Clavel. Malipayon kayo ng istorya. Nakatabang yun sa Kagoli Clavel kini nga itong paripundok. Dili sa Bible. Kay naglisod gi siya gadya sa sunod-sunod nga kamatayon sing inaano kamahan tungod sa virus. Mao bitaw, bro. Swerte na lang kay naluwas na sa virus ang tulo ni kay Suon. Gidungog sa Ginoo nga itong mga pagampo. Bro, magpalahi ta. Balikan ta tong lighters of the world. Nga naman, bro. Nagtinguha kang mapugnan sila. Mato pa ni mong imong nadiskubrihan ang ilang mga binuang. Kalimtin lang na, bro. Bro, Bitaw, bro, I'm serious. Seryoso ko nining ako karong pagpakigsulti nimo. daghan na biktima nila, bro. Daghan ang kinabuhi ang nausik. Ug mahimong daghan pa ang mamahimong mga matay kung pasagda na to sila. Yes, bro. Tinuod na. Pero unsa raman ta kung ikumparar nila? Wa rata sa abog sa maong organisasyon. Worldwide kana. Ug dili mga ordinaryong tao ang miyembro niya na. Tinood ay mong gingon, bro. Dili sila mga ordinaryo ug nailhan ko na ang pipila kanila. Labi na ang mga sakop nila nga niya sa itong nasod. Ang mga dagkong politiko, ang mga negosyante nga buot mo kontrolar sa tanan. Nakagamot na sila, bro. Nakakutay na sila. Ug ayaw kalimot, may influensyado sila. Nakontrolar na nila ang tanan. Ug daghan na sila nga naglibot karon sa bisan asa nga komunidad, syudad man o sa probinsya. Bro, say buot may pasapot. Nahimong sayon ang pag-ila sa mga dagkong miyembro nila. Apan mas lisod nimong ilhon na ang ilang mga kuyamoy nga nakagamot na. Say, Bisan asa, bro. Bisan asa. Naa sila. May mga sakop na sila na mahimong every now and then naara sa palibot. Nga kung buot nilang patyon ang si bisan kinsa nga nakigpatok nila, mahimo kay nila. Bisan unsang orasa o bisan asang dapita. bro, Muna akong giingon nimo dyan, nga supak gid ko si mga nahuna nga makigbatok anang pundo ka. O gusto si Matt. kung way makigbatok nila, Jocelyn, unsaon man nga masumpo ang dautan nilang mga plano, makatugot ka ba dahil nga usaon niya ni anak higayon ang mga sakop sa itong pamilya, sa umuluntang bago niyang pamilya, mao na unya ang mamahimo nilang sunod nga biktima. John, Ug dili halayo nga kita usab mismo mamahimong musunod niya itong mga nangamatay na nga ilan ang nabiktima. Makatugot ka ba, Regis? Nga mo ka rin mahitabo na to? Makatugot ka ba? God. Sundao ka, Matt. May mahimo ka. Magkatabang ka aron masumpo na to ka ng pundo ka. Bisan kini nilang mga tawanan kaniya sa atong nasod. Sayon ra kayong pagsulti, anak, Clavel. Pero lisod na buhaton. Huwag kita kalainan sa usa ka tawo, mamisawom sa loud, nawa masayod. Nga may usa na day kabangis nga mananap sa dagat. Nga andam ng daan nga mutukob kaniya kung musawom na siya niini. Ug unsa man di ay ang maayo, Matt? Nga paabuto na lang nato nga tukbon kita sa giingon mong mananap. Nga nagpaabot na natong daan ilawom sa dagat. Mahimo natong ang hinanaling kamatayon, dili ba? Mahimong malikayan. Pero dili pinaagis pagpakigbatok. Sorry, Matt.
Kay dili gyud kita magkasinabot ni Ana Dapita. O kinsa may ikasinabot nimo? Si Chan? Magsugod na ba puta, Ana? Ayaw lang inas pagsabot ng akong gisulti. Nakaingon ako ana tungod kay dili ka mamati nako. Tungod kay dili ka maminaw nako. Clavel, mahal ko ikaw. Mahal ta ka. Ug nasayod ko kunod sa dangatan ni bisan kinsa nga makigbatok nila. Dili ka ba makasabot? Hisabtan ko ikaw, Matt. Pero wa ni mo masabti ang akong kibati. Dihang mipiya sila si mama ug papa nako nga nahimo nilang biktima. Glab, basta na sa pakilaga. Igon ana. Isabtan ko ikaw. Gusto kang manimahos. Pero dili sa tanang higayon makatambal sa atong gipating kasakit. Ang makapanimahos ka. May daghan pang pamaagi, Clav. Ay, halaoy ni Dutad, ninyo day Gislina. Kung maga-double wedding ka mo, kamo si Dungjan. Nga sila sa si Inday Clavel o si Dungat. Day, pwede mo singit ko, day. Amo apil ka ko sa iyo ha, double wedding. Kung mo apel ka, Hillary, triple na, double. Ay, double ra, day. Ay, double ra. Triple na lagi na, kay tulo naman ang kaslon. Ay, double ra, day. Kay dili man ko mo apil sa gasto. Kamura man. Abot, di mo, Hillary. O, kinsa man sa imong pamanhunon? Si Clinton? O, simba ko, day. May pagmamatay na lamang ko si Clinton na mamahimo na akong pamanhunan. Oy, ayaw pagsultig ana ha. Ayaw pagsultig sama ana, Hillary. Ayaw pagsultig tapos. Parison na ba kay Mas Clinton? Ano yung taon, day? Ay, asa guminapita na parison taon, day. Parison mo sa kasinyalan. Bitaw, oy, kumidyara na ha. Basin mo tuo sa ka ha. Okay na, day. Ay, okay na, day. Guys, ay, walay away. Tinuod man siya na. Dai! Ikislen! Dai! Ikislen! What? Si Dudoy man ron, day. Kon si Hillary lalampod ang akong mapangasawa dong. Ako lalaling ipaputuloy. Kaya bagin mo, Clinton, eh. Oh, bitaw dong. Ha? Kaputi na ko, ha? Unya siya pagod. Kaputi na ko kigul. Di gid compatible. Astilan, gini mo, Clinton. Ay! Ahak! Oh, abi na ko kung saan mananapang may kalit tingog, eh. Oh, ang imo mo na ng pongkol ni mo. Saba sa Clinton, ako tubagon. Lagi, sige. Si Jesslyn kanin tuwag. Di, mo ba? Hello, Jess. John! John, si Papa! Gihilan na rin nagpangurog. Unahan lang kong nataptan siya sa DVD virus, John! My God. Kakuyaw ko dong. Sa ato pa! Kung tinood nga, DVD DVD virus ang na DVD virus ang papa ni Day Gislin, lagmit silang tanan na virusan na pod. Ipalayo lang unta ka na, Clinton. God, please. Ay, siya ba din na virusa, uy? Di ba, wa sila gawas-gawas dito? Mga pa na ito susihon. Di na tabato dito dong, uy! Basig kita na po hinoy na mabirusan, patay tagapil! Hilom na, Clinton. Dali maghakayo ng amot ako ng virusa, ng animala ng dako, hinampakan ng dako dong. Maglikay ta! Gusto na. My God! Iswag ta silang tanan dito sa apartment? Wala ko mahibaw ini, Club. Kuno siya kong buhaton. Nabalaka ko nilang tanan ni Jesslyn. O sabi akong ikatabang ni mo dyan. Sultihi ko. Tabangin lang kong abot, Club.
Ngaluwas silang tanan sa virus. Kay kung si Bakog natakdan silang tanan, may pagmamatay na lang tingali ko. Jan! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!